Mituo si Lydia kang Jesus. Gawa Kapitulo 16 versikulo 11 hanggang 15. Misa kay kami sa sakayan gikan sa Troas ug midiretso sa isla sa Samothracia, ug sa sunod nga adlaw miabot kami didto sa lungsod sa Neapolis. Gikan sa Neapolis miadto kami sa Filipos nga mao ang nag-unang syudad sa lugar sa Macedonia. Kadaghanan sa mga nagpuyo didto ug bisan ang kadagkoan sa syudad mga taga Roma. Nagpabilin kami sa Filipos sulod sa pipila ka adlaw. Pag-abot sa adlaw nga igpapahulay, migawas kami sa syudad ug miadto sa daplin sa suba tungod kay naghunahuna kami nga may lugar didto nga tigumanan sa mga Hudyo aron magampo. May mga babayi usab nga nagtigom didto busa milingkod kami ug nakigistorya kanila. Usa sa mga naminaw kanamo mao si Lydia nga taga Thyatira. Negosyante siyag mga mahalon nga mga panapton nga pulahon, ug nagasimba usab sa Dios. Gitandog sa Ginoo ang iyang kasing-kasing nga dawaton ang mga gisulti ni Pablo. Nagpabautismo siya og ang tanan nga nagpuyo sa iyang balay, unya gihangyo dayon niya kami nga moadto sa iyang balay. Miingon siya, "Kon mituo kamo nga ako tinuod nga tumutuo sa Ginoo, didto na kamo mupuyo sa akong balay." Wala siya pabalibad, busa miuyon na lang kami.